Kini akong problema, bahin ni sa kong bana nga dako kay ipikto sa pag-eskwela sa akong mga anak. Kung nga nung na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Maliman nang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, bagkat mahal kita. Ay, pasingit na sad ni ay. Karon ka. Hoy, kanot! Hoy! Shh! Oh, hagok-hagok din ka na hanay. Ha? Ha? Tampalong mo ko din. Ay, acting. Uy, acting. Uy, acting. Uy, acting kayo, uy. Ay, gibulyuman pag yun. Acting, di kag maayo, di ay. Ouch! Oh, darling! Darling? Ay, babes! Kita Usay, babes! Sweetheart! Sino? Ajay! Ano magkaway? Ha? Nalimot na kag unsay tawag ni mo nako, ha? Nalimot na ka? Ako, ang kining sweetie pie cupcake. Ay, bida. Ugwa pa ni malumping ning kaldero. Nalumping na lang. Kapasalamat ka nalumping ni. Ay, ang ganon na gring, ha? Say, Gring! Oh, lang gring man, di gring. Kada! Mauna! Hanggaw ka dako. Padarling-darling ka pa, sweetheart, pa-sweetie pie, cupcake, kung unsa pa diha. Bisag unsa na lang mo itawag nako, ha? Tawgon ko ni mo gring na di ay, Ay, ha? marami sa tawagod kay Sharon. Hilom diha! Gusto kag kaha mo akong ihapak ni mo, ha? Gusto kag kaha? Kuan ka nang ayaw lang nagkahag rin kay wala tayo kalutuan tao pinirito. Hilom diha! Unsa man to siya gitsagit mo, man kay batasan nagkatakanta man ko. Unsa man to, parigla tong imo? Gidaman ko ato tay. Gidaman taon ko atong ring. Oy, porbeda. Gaman, maodyo ka da. Mag-practice tag kanta, imo rin tag barawon. Unsa nagtukang ikaw na lagi maayong mo kanta? Ay, naingon din ko. Hilom diha! Oy. Kapoy ni mo. Usab niya, ha? Ha? Baligin ang naong ni mong kanuta ka. Usab niya! Pre, kanot. Ayaw pa anda ng asawa ni mo, pre. Kay bida. Usugot lang kang daw-daogon. Uy, Pre, kung di ba, So- masigurahan ka mo kanta, pre. Kanta, pre. sa kuiwa ko taon. Kadaghang imong daghang kay kag bukol wawa. Nya maingon kang wa kadaog-daog ka. Ay, ako ang guning sala, pre. Di sana, pre. Dili siya ngay mo pasak. Ako bitaw ma. Kita magkag bisag lagom. Wow, bisag garos. Wow. Okay, ano, unsa may secret planti mo, ha? Ursara gyud. Ang lang ipatali mo sa imong tingog. Pag yun ay matuman, kay ikaw may mapadre di pamilya. Ang imong tingog mao'y balaog sa inyong panimalay. Ato, pre, sa inyo, ikaw mo itinaho dito, ikaw ang Wow. tingog nga balaod. O someday, kana ako asawa. Ursara na ako singhagan. Ilom na yun na. No, pre. Kung imong asawa, asawa Oh, isa. ano man? Mas ka pa. Ha? Ayaw palupig. Kung maninghag mo asawa, singhagi po. Ha? Ayaw palupig. Oh, mo ba, pre? Pre. Ako na payon kang paan, pre. Kausa, imong kano. Kinahanglang labaw gyud ka. Wala ko to. Bao ba, pre? Ko na, pre. Kinahanglang ipagkita ni mo nga mas iso ka kay banago ka. Pero kadang kadaon ako, pre, kuan, kadang madugay yung ko pauli, kada minuto, sabaan pre ko, singagan pre ko. Unsa may buhaton ako, ana, pre, be? Ang buhato ni mo. Madauli na ko, kinana, be. Ang buhato ni mo na, pre. Padugay ka ni ka. Dugay ka ni ka mauli. Kinahanglan nga. Inigso ni mo. Ay mo asawa. Kasabi na yun. Singhagi, kumahimo. Yung masukon ako, pre, sabaan ako, pre, ha? Singagan ako. Ano? Ringan ko sada. Ano magkuon man kagkasabaan ka? Nga kanang iyang kasaba, baos mo lang na. Kaya ikaw may nakauna pagpangasaba, dili ba? Science. Sakto. Science. Kabiliba, ginag. Tanan ako, murot, bilib. Gusto na, pre. Sige lang. Wa dyo kay hatag-hatag kwarta, pre. Ito'y pagkakindor sa di mo, pre, ay.
Karon lagi ka. Ay. What? Nagtaksi-taksi pa. Kaning itis taksi ay. Adjus, makapadud. Karon ka, panukan ko daan. Yat ka ni kag tubag kanot. Paligid ang naong mo sa imong lubot. Ah, yun na. May kauban. May kauban to siya sa taxi. Yamat, yati liluan ini. Karon ka kanot. Oh? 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 Nanuktok pa. Karon ka. Ako ablihan. Unsay, Nga nung dugay kang miable sa taxi, ay taxi sa pultahan ha? Ikaw, abot ko pa sabot, nga dugay kay may abli ha? Ipaw ka, kapoy. Abot. Ablihan! Saman, pasunod ko ni mo nili! Tumay! agoy di ay kayabag ni mo, ha? Kaisog na ni mo musulti na ko, ana, no? Unsa man, may gisaligan na ka, ha? Gisaligan ni mo! Tubag! Tubag! Sukot! Ay, kung singhag-singhagi, ha? Unsa man, musukol na ka na ko, ha? Ningon day ko day. Unya ka ng isog magkakasadan! Gibanghagan ako yung magdiretso pag-abot ni mo! Ikaw pa'y dugay ni uli mo, pagkay masuko! Ngiga ko ni mo! Try ang testing. Try ang testings kayabag ni mo! Unsa testing? Testing ang try ba? Ah, paraw ka mo! Sukulot, unsa man, ha? Unsa man, bagay ta? Bagay ta ko sa kauras, ha? Magbagay ba ta? Dahil lang rin. Ako ni pre, ha? Eh? Imo na, pre. Imo na. Thank you, pre. Thank you. Pre, sa'yo problema. So, man, yung tambag na. Ang asa ba na to, pre? Ito, imo giingon ba nga unhan ako kasaba akong asawa. Ako yung giunhan, pre. Giunhan yun ako kasaba. Baho silang itong iya. Unya, Akong gituman. Kasabaan din ako. Pag abot ako din yung giingnan nga. Ganun nung ay kami abli, hindi ha? Di ba ka gino ko, suko ay ko, pre. Pero, kanahan, gipuspusin nung ko, pre. Ha? Yung baos taon, pre, sa kong asawa, puspus. Ako rin siya na dag, puspus, gibunalan kang takong sa kaldero, alkansin ako, pre, ay, purbida. sagdi lang, pre. At least, nakauna kang pasaba. Ah, Katong iya, baos naman to. magkakidor sa di istoryaha, pre. Anak gina, pre. Aron dili mo mag-anad ba? Inang lang isog ka. Inigsagit sa mga asawa. Ha? Tumagon po rin mong sagit. Mo ba, pre? Oo. Ipagkita yun. Hoy! Ikaw! Ah, pre, Ikaw! imong asawa, pre, isog kay, pre. Ay, kabala ka. Punta ka. Ikaw! Sama ka! Bungol ka! Maglugag na dito! Kusa! Kusa maglugat! Target ka na kung kutsilyo! Maglugag ka, dili! Dili! Pre, isog kay mong tawa din. Kung ikaw sa isog din kay ka. Asang-asang uta, pader. Ako king, ang matuman, pre. Ikaw! Ano ha? Target itong tayo karon? Maglugag ka, dili! Pre, ko. King ng tagal di ko maglugat. Ganun di magkamaglugag! Ang labab ako. Unya ini human ako laba. Oh, sayo pa kayo, manghugas pukod mga plato ni human. Ha? Basta human akong laba, manghugas. Makasabot ka ba, ha? Sorry, Ipong! Lagi. Ha? Taro, ha? Kasi pagtalo mo na ko, Ander. Magkakidor, pre. Nanay, si tatay ba? O nga naman tatay ni mo kanot. Di ba good siya moatod na ako sa eskwelahan, nanay? Kanina ra ko, kanang moatunta sa eskwelahan. Hapit na nung kumaligsi. Animal gidis kanot. Uy, wala ka gihatod niya sa eskwelahan, ha? Wa, Anong mo kano kanya gihatod? nag-inom pa man sila. Unsa? Karon lagi kamahan mo. Dubagon ko gining liog sa ubos ani. Bantay lang gina. Oh, kadiyot lang, kadiyot, nana, kadiyot sa. Unsa man? Mari ako lagi hatod si Kanot ba? Pare Kanot kay
Miligi naman to dito sa may tindahan. Wala naman katultol. Ay, ano yan sa man, buhi pa na, patay na. Ay, buhi pa oy no. Sakto. Sige, pasagdiil na diha. Tugag inom. Unya di makakayas ka o galingon. Unya ko na ni bumbahi, inighuwas na. Ay, mo bubahan, Mare? Oh, bumbahan. Nga naman, gusto kang iapit kag bumba? Ay, lang, Mare. Wan ko ilabot. Sige, arin ako. Huh, mga way buot. Bahala ka niyang kanuta ka. Ay, wagid ako agaka si Kanot, oy, aron ipahimutang sa sud. Ako yung gipasagdan sa may tugkaran nga miligid. Unya. Ay, sakit ako ng imong gipunan. Unsa man ka? Tarong pa ng pangutok nimo, ha? Tarong pa ba na? Green. Animal lagi di mo, eh. Pwede ni mo gihatod ang atong anak sa eskwelahan, ha? Siya rag usa ni adto. Ug nahibaw ka ba kung sa nahitabo, ha? Ha? Wala, day. Hapit maligse! Ha? Naligsan? Paraw mo. Agoy! Taon sa mga taong kalagringan sige kag panakol ng dakob sa kaldero. Sakit kayo! Sakit kayo! Ah! Puno na ko lagringan! Napuno na ko! Napuno na ko! Napuno na ko! Wasa ba ka? Sibat ka, ha? Balik, dire! Balik! Balik, lagring! Ayaw kaniyot-kaniyot, ha? Balik na dire! Bida, pusngaga di ka kadana ka, ha? Bida! Nakadadag yun ka! Nagkadag yun bukol ni ko na kung tungkol ng kaldero kayo mo ihapak sa kungo! Balik din dire! Oo, sabi na kikuha ni mo, ha? Ang pinuti radong. Patigbas ka. Abongo, sa ito! Taon-taon ka lang rin. Unsay na unsa, ha? Unsay na unsa? Kung eskwela imong anak, wa jud kang kahatod sa eskwelahan sa bata, ha? Pailang ikaw, no? Kung maluro ka, ihatod jud ka dire. Natural. Tugod kayo, hubog mo ko ato. Unya imong anak. Unya imong anak, ha? Imong anak. Ano? Hubog na siya? Dili na hubog. Pero mo adto nag-eskwelahan nga siya rag usa. Ha? Ha? Ni adto eskwelahan nga siya rag usa. Unya daligsan pa na, ha? May raw ta ikay maligsan, oy kay okay ra. Ha? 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 Ikaw no, og kay ayong pagkaamahan, oy. Pasalamat gali ka kay mo eskwela gyud ang imong anak, unya di ka kay baong mo atiman. Ay, sus. Tuon ka rin eskwela. Kada mong anak, nag-graduate na, tabanon na. Kusik-kusik sa kwarta na. Di gyapo na magkatrabaho. Kay ibili na sa bahay siyang bana. Bida, mapunta ka na! Oh, kanot! Makalagot gid kay akong bana. Ambot unsay utok ani. Wa man sagud ni grado ning kanahan. Wa man ni makagraduate og high school. Muna ano na problema jud ko aning tawhana kun unsaon kun ning. Iyan naman hinuong paundangon ng among anak babae sa pag-eskwela kay useless lang kuno gihapon. Kay nigdako kuno, ini-graduate, di gihapon magamit ang kurso kay tabanon kuno kundi paangkan. O di ba kun maminyo, ibilin ra kuno gihapon sa bay. Di ba hanggaw kay utok sa, gausik-usik lang kuno mis kwarta kun pa-eskwelahon. Unsaon ko man ni siya, doklon ko ni. Unsa man og kamo ang pasultihon, lagring. Adlaw sa tanan. Okay, ato pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath. Ay, atong sender si Lagring o si Lagring? Kanot. Oh, si Lagring yung may sender ani. Si Kanot o yung bana nga, ambot lang, oy, palahubog yun yung bana. Tigilan niya kulatahon, bunalan takob sa kaldero. Nga katapusan, ang iyang anak taon, wa ihatod sa kuilahan, kay hubog siya, hapit maligsi. Nya ni, yun sa, nga nung wa niyo ihatod, maligsan pa ba tayo? Ay, sos, kana atong anak day, iniguman nag-eskwela, tabanon rin na. Wag ito mahimo ng anak ka, babae mo na, tabanon mo na, may pepaundango na ni mo. Lo, ikaw uy, nung dad pagkaamahan na, Uy, uy. ayo, mahana eh. Pero kaba yung Yung palahubog pa kayo. Lubo kayo, ligid ko. Ala ka. Oh, dito, ligid ko sa yuta ti pres. Kung sa kubog. Bam!
Wa kay mabasa diya. O katong palahubog. Unsa ba to? Naam to. Doon natin mabasa, no? Naam bitaw. Ako sa ito, kinakaong Tunla. pipino, char. Kining na, kingon diri ay. Ari ka diri sa Ecclesiastes Ge, unsa man? 6, versikulo 6. Ge. Unsa pa kaha ang tao nga wa gayod makapahimo sa kinabuhi bisan pag magpanuigon siya 2,000 katuig. Silang duha usaray padulngan. Kasi kingon diri ay. Ang ilang bata ato gulyat at suram to kabuok, no? Apan kingon diri sa Ecclesiastes 6, versikulo Tunla sa bam. Tunla sa bam. Apan gingon diri sa Ecclesiastes 6 versikulo 3. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak. Usa ra mo to yung anak. Unyo pa wa pag yun niya tarungag da. Wa yun. Oh, isip amahan. Inday ay mo bana ay. Ang usa ka tawo mahimong makabaton og usa ka gatos ka anak ug taas kayong kinabuhi. Apan bisan pag unsa ka taas kini kun wa siya kalipay ug dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya. Maayo pag nakuha siya sa dito pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Bitaw. Apan, mubalik ta dire sa creation. May tugunan ni sa banag asawa. Genesis 2, versikulo 24, tungod ini lalaki bubiya sa iyang ginahanog amahan ug utipon sa asawa ug mausa na sila. Karon. Kining nahitabo ninyo inday, ang imong bana kanunay sukwahi. Usa na Tagalog at Tipres? Suwail? Usa na Tagalog? Sawail. Oh. Kanang Suwail, suwail. kanang imong bana sa ako nang ipangbasa dire ug ibalik sa creation sa basic ninyong duha usara meaning dili na kamo duha ang gut pasabot ang katungdanan ninyong duha parehas ra apan ang imong bana kanunay nagpabaya ikaw kay isip man kainahan pasagdahi ka nimong bana musaka ka naog sa pasagdahi mura siyang iro gaway tag iya bahala siya ikaw na lang kumahimo ikaw na lang mo hatun imong bata sa eskwelahan inday unya na lang ka man laba Langring. Oh, unya na lang ka man laba, unya na lang ka maghugas mo plato, kay maliit ang imong bata, ikaw na lang hatod. Pasagdahin na lang na imong bana, lihok na lang kag imo. Kung pabito sa akong inahan adto no, akong sugo, akong tuman, ako na lang mo lihok. Kamaingon ana, no? Si Ate Pres, ug naa siya ikadugang, isip inahan, isip asawa, kay si Ate Pres Gulyat, kanang maayo man gyud siyang mo Ate man siya mga anak. Karabuyag. Gawas Mga atiman apo ka ng- o mga anak. sila Mayo klase nga pagkainahan. o sila yung termino ng disiplina. Salamat ka. O sila yung termino mo disiplina sa mga bata. Sila maayong inahan, maayong sa laing sinultian sa disiplina. Disiplina. Mayo mo amuma. Maayong mo amuma, maayong murag example, murag model. O sila Tingnan. oo, maayong inahan ug ang iyang mga Kisaban. panig-ingnan is Kisam na. inahan. Kisaba, uy. Priscilla ba? Kailan ka Priscilla? Ayaw mo ano, uy. Oh, Tinuod mo sa dati, Pres. Ayaw ko ninyo ganun. Pero buyag lang, ha? Dili sa kuan, ha? Uy. Pero buyag lang. okay. Asa Lahi. kada ko nga ningabot dire. Abutan dire kalas 9, dahil Priscilla gakaon sa lumisak. Wa pa ka mamahaw. Wa, ano ba siya? Hindi ba tanong ko, manilig pa man ko. Pakuan pa ko sa mga ilo. Ano? Dapat mo buhat ana ang mga anak na may mga apo. Tinood. Oh, kana na yung mga limpyonon sa yung buntag. Ang kanto na lang itong mga apog mga anak. Oh, pero si Ate Priscilla, isip mayong panigignan, isip inahan, siya mo'y naglihok. Yung mga anak, wapag ni mahimata to kay magkuan siya sa mga iro, maglimpyo siyang sala, siyang CR. Oh, mao ka na nga, ikaw inday, sa ako nang ingon gulyat, abot kung sa ilang ikaad, o sa kapuno lang gulyat, para nako, lihok og imo, pasagdahin imong bana, inag-abot mo Oo. lakaw siya, mo pauli mo di, pasagdahe. Tanaw na ito, dili ba siya matandog? Nami silingan mo sa dinana, abam, kanang amahan, iyag yung ihat to di ang anak, believe ko anong bata. Nindot, Pero no? buyag. Anya, iyang asawa mo, yung sa'yo nagtrabaho yun. Oo. Oh, nya siya mo itighatod sa bata, nagtigkuha nya, mapakaon siya yung anak. Kana Pero ba? usa pa Kanang, na ilang anak ati pre. kana bitang amahan laki nga, muinana bito tanaw, Ah. no? Ganahan ko magtanaw ina ng ginikanan nga. Laki ba? Kay, dili biya na trabaho gid sa laki. Oo. Sa inahan man gid na. Pero, mubuhat ang laki ana, kanang mga amahan, nindot tanawon. Nindot bitaw? Oo. Ako, Kadaig ka. ako na ko ikatampo gamay ana Ate Pres, na may tungod akong papatuwa naman to sa laing kalibutan. Kadaw mong papa hinuon, inandaman jud miglatigo.
Kana bitong punuan sa uway nga gamay bagon. Oo. Inandaman jud mi ana. Inig masayop ka adto, di ka kibaw nga giiphan day ka. Nigabot sa mong sayop og kato, matingalan ka nigabot diretso lang kag bunal. Di ka kibaw. Nya maingon siya nga ikato na nimo sayop. Gaihap na ko sa una ra. Oh, kanang Panalitan mo sa sayo pa ban. panalitan sa mga bata. Oo. Ingon tang punga day ka usa. May dua-dua. Day ka usa na hitabo ni abot mi kanang ngit-ngit ang gyud dili kilom-kilom ngit-ngit na Di gyud. ka eskwelahan. Gikan mi sa uma. Ay, Gikan mi sa uma, magdapamig ka ng tubig nga ang sagubanan sa una kawayan man. Kawayan. Magdapamig kawayan ng punos tubig, nagsunod pa mi sa umong mga baka. Ang kanang mga baka, kana to mga hayop. Sa nga na, bam, sagob. Sagob. Oh, sagob. Ang gisaguban, kawayan. Kana mga hayop at tipres, mabakas yung makanding, bisag way suga, makatultol nas dahan. o di ay. Oo, mula ka nung katultol na sila. Pag abot na mo, ngit-ngit naman yun. Abi ni mo, no, ang gibunalan sa akong papa nga, ako duha ka manghod nga babae, ako wa. Anal Bernardino Rele Apelon, kay dako na kamo mga babae mong buhat. Kaya si kuwan sa akong mama, di ba tumulaban ako mama, may ako mama, Mayra, karon pa mo moabot, sige mo panggunap, sa di na magkita ang gunahon, ngit-ngit na ron. Dili ganahan ni yung mama nga mauway. Pangit-ngitan mo, nga paundangon mo sa buhat sa umahan. Ang lakto ni No? istorya, tugay mami kinagduwa pa man me. Ama, oo. Moong nabunal. Kay bawa man ang mong mama, nga, inigagay sa aeroplanong bayot, mundang na mig uma. Na aeroplano ba? Kapay mo, aging bayot sa among aeroplano, alas 5. Nga nagtingog. Tingog ako mama, oy, pusa na ng mga kanding, mangulit na kinigagay ng aeroplanong bayot. Oh no! Uy, nag-agi sa itong barko, alas 4, na may barko nga kanang gitawag kong FS. Ano bitang murag kuwako por mga barko, tag-asugdong, nga gamay naglubot. Yung maagi gani, magsugat sa lang. Ama, nang nagserbatol ginang duha, nagbudyong lagi, nagdana sila isda. Kung sa mga mama, dili, oy, nagbudyong na sila, kay magsuon man na sila. Ana, Talay! oh. Inday, Lagring. lihok og imo lagring, ipakita si mong banang imo mamahayong binuhatan. Kada. Pasagdahi siya, og mahubog siya pasagdahi, og mukaon sa maayo, og di siya mukaon di sa imo maayo. Apan, binli lang pong kalanon. Nakubi lang sa misa. Ipakita lang ang imong pagkainahan, pagkaasawa, pagtrabaho og imo, lihok og imo. Salamat magpanagan dito lumanon. Good ko ang puzzle, Tihon.